Okay, so good day. So I'll be talking now about history of engineering drawings. So I think it is proper no nga we would be talking about how it all started. Onya dili lang ta nga mo ditso gahat sa computer aided drawing or maggihot buhat ta ditso sa drafting. Dapat makibaw po daw unsa ang kahago nila sa una or how they come up to this situation right now sa atong mga drawing o sa atong mga engineering works. So first of all, it started with prehistoric drawings. So mo niya mga early drawing practices na to no nga it only composed of carvings or petroglyphs or mga pictograms lang ang gibuhat sa atong mga ninuno. So this shows a variety of animals and human shapes and again not engineering drawings. So kanang it is murag quite magnificent no nga gikan jud ngani unya naunsa na taron nato yung mga nindot na kay nga buildings. So gikan sa ato mga Stone Age pa to nga ngani man tong drawing jud sure ko sa Stone Age unya nahimo na mga skyscrapers or mga buildings nga dagko kayo nga na ka nindot ang atong sitwasyon na karon. Okay, so for thousands of years designers of ancient structures and machines used sketches, drawings and documents to represent inventions and architecture and help design and contribute information to workers. Okay, so sa early engineering drawings mo ni ang gigama no mo ni ang giant crossbow nga gibuhat ni Leonardo da Vinci. So this represented machines and buildings in pictorial sketches. Pictorial sketches meaning dili ni necessary nga naay dimensions good. Murag it's more on an art good more than kaysa engineering. So this was kanang dili gyud na ingon nga necessary ang dimensions no kay murag paninduta din siya pero naa yung mga sense gibutang. So in Latin man si Rene kay Latin man si Leonardo da Vinci, I'm not sure, but this is how it went sa atong early engineering drawings. So basically sa atong mga engineering drawing pioneers I will be talking about only 4 nga major persons gyud ani. So first is Leonardo da Vinci. Of course, known ni siya sa paggama sa Mona Lisa no. Ano mga ideas po niya nga nindot sa part sa engineering. Then of course si Leon Battista Alberti. Then René Descartes. So I think familiar mo ani niya sa atong mga geometry. Then Gaspard Monge or Monge, okay ba sa pag-pronounce niya? Basta mo ni sila ang mga pioneers gyud sa engineering drawing. So naghimo kog timeline para ma-explain po yun sa pag-abot no nato adto nga panahon. So first ang si Leonardo. So Leonardo da Vinci, his drawings were those of an artist and were not in the form of engineering drawings gyud. So siguro na engineering drawing pero kato lagi wala kayo tantong detail. Mura ra pa chuy-chuy ba pag-review. So naasay nindot kay nga mga ideas nga mga idea adto na gamit na to hantod karon nga gigamit gyapon na siya sa military or unsa pa. Law kini mo na iya man kana murag na ay mga wings na nga makuan. Mo ni gigamit siguro pod sa mga skydiving bitaw ngani nga idea ang gigamit na budila. Naay idea gud si Leonardo adto nga panahon. O niya mas sikat jud siya sa mga artworks like ang Mona Lisa. So this also made aware that drawings would require greater accuracy and dimensions kay wala man ta kibaw unsa gipasabot ni Leonardo ani. So next pioneer would be Leon Alberti. So he is this guy is a Renaissance architect and an art theorist. So he has works that explore the need to incorporate more geometry in drawings. He also proposed drawings with multiple views rather than the commonly used pictorial drawings from 1435 to 1436. So muna pod iyang gipangusgan. So as you can see, this is one of his great works, ang Church of Santa Maria Novella. So muna usa po ni siya naka-modernize o mga Renaissance period sa mga nindot nga churches si Leon Alberti. So next is
the ever popular sa atong math class sa una or sa geometry class sa una, sa Rene Descartes, or the person who started or who made the Cartesian coordinate system. So klaro kayo, Rene Descartes, Cartesian coordinate system. So makita na to ang four quadrants sa atong coordinate system. Ang quadrant 1, which would compose the positive x and the positive y. Then ang quadrant 2, ang quadrant 3 ug ang quadrant 4, di ba? So the Cartesian coordinate system is still the basis for establishing points when using CAD today. So nga na ka importante ang iyang pagbuhat sa Cartesian coordinate system. O dili ra ana, so many more nga mga geometry or unsa pa na mo na tabang yun ni Rene Descartes. So he is one of the very good mathematicians sa una. So next is si Gaspard Monge. So Gaspard Monge arrived at a graphic method of the application of geometry to construction na called the descriptive geometry. So nga usapod ni sa mga important persons sa atong drawing timeline, no? Kaya paggamit sa descriptive geometry, nahimo ang 3D atong drawing man og nakagama na to mga complicated drawings. So thanks to this guy, si Gaspard Monge, nga nakagama ta tungod sa iyang mga research o mga pag curioso kayo sa sitwasyon niya. So we have this timeline, no, nga nahitap na buhat tud sa atong mga pioneers sa engineering drawing. So with all of them nakatabang na sa paggama na to og sa atong sitwasyon karon sa atong mga AutoCAD or sa atong mga computer aided drawings. So we will move on to the early drafting stage. So early drafting na, this would be often done with form of line drawings lang. So with watercolor paints used to highlight the drawings as shown in this architectural elevation of home. So medyo simple lang kayo, no? So composed of lines lang, o imagine nga manual drafting lang ning gigamit nila. So nagamit lang T-square unsa pa na, then papers and pens ang gigamit. So unsa ka hassle ni, unsa ka detailed ang ilang mga drawings, di mano-mano gyud ni. So wala sila copy paste ado nga panahon na. So kung masayop gamay, eraser gyud, magkis-kis gyud unsa pa na. So imagine how kanang meticulous they draw para ani makuha ni nga design. So mas artistic sila kaayo sa una, using their hands gyud sila. Karon kay kita mouse na may atong gigamit og keyboard, no? So moving on to this drawing, no? So drawing continued to be basic line drawings lagi with little dimensioning practice. So gikan adto mga pictorial drawings or katong drawings nga wala gyud nagpake sa mga coordinate system or katong Cartesian coordinate system ni Descartes, nga gikan ni Leonardo nga mga 3D drawings lang nga gidro-draw lang niya for art, nahimo na ngani nga medyo 2D basic lang ni siya. So plan view man ni siya. So more kini nga example nga na kini nga example gyud. This is an example of an early architectural floor plan which is used para mo-construct og home sa una. So look at how simple it is. So kita tanaw nga murag simple lang jud kaayo, pero this created kanang many houses or many buildings nga nindot kayo gyapon pagporma. So bisan og unsa ka kuti or unsa ka tiniyos ang pagbuhat ani nila, gibuhat gyud gyapon sa actual. So ngana kanindot pod ang mga Renaissance period sa una or mga early drafting stages sa una. Okay, bisan pa o kinamot lang nabuhat gyapon na pag-apply sa site, mo nga na lang ka magical, no, or ka magnificent or ka interesting nga giunsa jud nila to pagbuhat. So next, craft workers also followed architectural details such as this gable design nga balay. So kini gable roof man, no, gable design. So there were few if any dimensions and standards, so each building was similar but different. So nauso ni nga ngani nga type nga balay, pero dili gyud ingon nga as per plan gyud, no, nga pareha gyud ni sila kay naa mo gyud masayop i-draw bitaw kay dili man again di sa maka-copy paste. So though they were similar to look at, pero mga dimensions sila na lahi-lahi gyud. So they are different in their unique ways pod unsa pa na.
So next, into the late 1800s and early 1900s, inventors, engineers, and builders worked on each product on a one-of-a-kind basis. So again, kana unique hapit tanan drawings kay mura man nga dili lagi makapi-paste, wala pa photocopy adto. So medyo awaton jud nila to. Kintahin na drawing ana, awaton sa isa ka architect pod. Then as in ideahan nga, uy, pwede man nga nion na, pwede man nga nion ang dimensions, pwede na ako panak-an ni gamay diri dapit, or pwede nga nion ako mag-design. So mao na nga sige sila og ka-advance ay ka sila og sige sila og upgrade sa designs sa ilang mga designs sa ilang nakita nga mga balay or building or structures, unya naka-manufacture sila og mas nindot ana. So this kana sila nasa early 1900s pod na ang blackboard, so makabuhat na sila o mga drawings nga kanang dako na pod o dali na pod ma-erase kay tungod sa blackboard nga pwede dali na pod ma-erase compared sa mga papers. So from blackboard drawings, ang mga workers i-convert po na nila o mga wooden models. So gikan po na wooden nga models mo po na kay wala pa may 3D printing sa una, so mo po na gibuhat pod nga kung okay na po nga prototype to, so mga wooden prototypes lang i-manufacture na po na nila. Okay, so we go next to the influence of interchangeability. So interchangeability basically refers to parts manufactured identically within given tolerances. So like this gear, kini nga gear, so kung maguba ni nga gear, kung tungod sa interchangeability makabutang tawag replacement ani kay tedious naman ang pagama sa atong mga gears. Okay, so during the Industrial Revolution, it was made sure that parts of machines are so nearly identical that they fit into any product for which they are designed to. So basically pwede na magamit ana, so wala ni nga concept sa una pa. So murag sa una lagi ngadto lang nga murag lahi gyud ang design, lahi ang usa ka buhat. So gigamit po ni sa mga panahon sa Industrial Revolution or sa mga nagsugod po ni sa mga nagbuhat na og kanang pusil bitaw, kuno gasugod na og mga gira-gira. So mao po ni ang gamit pag sa interchangeability. So this was also done with the help of a micrometer. So ang micrometer mura po ni vernier caliper bitaw nga maka-measure siya og gagmay nga distances or mga gagmay na nga measurements nga para lagi nga more nearly identical na ang mga dimensions sa ato mga products. So without the concept of interchangeability, accurate drawings were not necessary. So after these advances, engineering drawing began to evolve more rapidly in the 19th century. So grabe na ang pag-modernize sa ato mga drawing, and we came up to this mga drafting practices and equipment. So early engineering drawings were often works of art and commonly made with ink. So ink yun no, dili ingon nga pencil. So gikan sa pencil pag sketch pero pag draft gi-finalize ni sa usa ka tech pen, gingan na paggamit. So drafters are with this basic instruments no, mga scales, mga squares, mga triangles o mga irregular o mga French curves mo na ang gamit nila sa mga compasses o mga divider. So mo na ang usa ka compass no. We will learn that kanang punpon o kung saan paggamit na sa atong next module siguro or unsa ba. So after that kato nga practice gikan sa mga T-square or mga nagkabuhat na sila og mga drafting machine mo itawag nila. So ang advance in drafting occurred with the introduction of the drafting machine, which replaced the basic drafting instruments like katong T-square for creating drawings. So medyo advanced na gyud kayo. So mas accurate na ang pagdraw ani nga tungod ani nga machine to. Look at this drawing, so nindot na kayo pagahimo. So before sa CAD mole ang gipangbuhat. So ang usa ka drafting machine, these are mounted at the table. Una naa sa adjustable nga head nga mo rotate siya og unsay angle imong ganahan. So mo na siya no. And mo allow siya og drawing horizontal and vertical lines and perpendicular lines at any angle orientation. So mo ni ang advantage na pag-abot sa drafting machine nga tool.
Then ning abot na sa point nga mo reproduce na ta og drawings. So engineering drawings were evolving and preserving and duplicating original drawings become important. So murag tungod kay pwede na nga gana na sila nga usa ka drawing kapoy na mo di pwede mo kakaping nga design tungod kay siguro nindot ang pagka-design nga pwede kopyaon na bitaw sa ubang engineers pod sa ubang architects na pod mo nang ganahan sila i-reproduce na nga drawing nya para pod mo ma-preserve or kuha ng wear and tear nga kasi daan na kayo unya ganahan sila nga keep safe jud para mo dagan ang drawing pod. So mo na ang gibuhat ang usa ka blueprint nga process. So blueprint is a contact chemical printing process of a drawing or other images copied on paper with white lines on a blue background. So okay ba ko naka-familiar mo ani nga mo ni ang ginabuhat sa una gyud ang paggama og blueprint. So medyo lain ni siya og baho lang kung naka kuha mo ni bag-o pa. So nga na ang blueprint so kiniraan na pud ni siya karon. So karon moabot na pud ta nga dili na pud blueprint ang tawag. So karon ang white print na ang gibuhat nga drawings karon kay kana lagi dali siya madaot ang kining blueprint murag kung mabasa ni siya kay murag mo blot ba dali po na sa mga na ano mas better good karon ang white print na mo po ang gi-require pod sa atong mga other drawings. So computer aided design and drafting, so mo ni ang atong modern drawing instrument na gyud ang mga computers. So this was done during the 1980s to the early 1990s. So hinihinay na mga eskwelahan ana og convert og transition from manual drafting na ginahinay na sa transition sa usa ka CAD. So luoy tong mga maayo jud kay mo draw no kay magkat-on sila balik sa computer which nga ang mga students pod mas hanas pod sila ana. So usually napod mi sitwasyon ana nga nami worker nga draftsman jud siya nga magmano-mano pud drawing sa una nga karon nga maglisod siya without computer murag dili niya kaayo ma-show ang iyang mga niog naagud gyapon makita nimo ang mga kamayo niya pero dili gyud para sa una daw murag nga maglisod siya og computer. So again computer ang CAD drawings jud kay murag mo ni gipangbuhat niya karon unya mas efficient jud pud kaayo kay mga less nga paper kanang unya pwede na nga i-copy paste nga na ang mga aspeto sa pagdraw. So we would learn this pohon no as I said katong gustuhan ko sa din nga pwede ta mag computer mag lab class pohon. So this may come sa after midterms. So that's all for the history of sa atong computer drawings. I hope you were listening and thank you sa pagpaminaw. Have a good day. Thank you.